daghang mga balaod sa mga Hudiyo nga pag-abot ni Hesus murag iyang giusab. Gani si San Pablo nagsangyaw gyud nga dili na kita ilalom sa balaod. Kay ang ilalom sa balaod padulong sa kamatayon. Murabag katong balaod nga patuman ni Moises nagihisgutan sa unang pagbasa, murag wa nay bili. Ang importante nga motuo na ta ni Hesus. Mao na ang uban moingon ang pagtuo ni Hesus mao ra gyoy makaluwas. Inig-ingon nimo nituo ko ni Hesus, wa na, luwas na. Inig-ingon nimo si Kristo maoy akong Ginoo og manluluwas, wa na, luwas na. Mura sagsakto. Nya gisulti pa gina ni San Pablo nga dili na kita mailalom sa balaod, kay ang ilalom sa balaod dili maluwas, kay ang balaod naghatag og kamatayon. Ang pagtuo nganha ni Kristo mao gyud makaluwas. Nakaron si Hesus niingon sa dinhis atong ebanghelyo, Mateo chapter 5:17 to 19, ang dili magtuman sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Nalahi naman sa Hinoon Kay niingon naman sa noon si Jesus, tumanag yun, bisan ang labing gamayng bahin sa balaod, kay maunay makaluwas. Hay may sakto ron kaning gisulti ni Jesus o ang gisangyaw nilang San Pablo. Ipatuman man ni Jesus ang balaod. Unya ingon mas la San Pablo, ay namugtuman na ng balaod, tuo lang mos Ginoo. Maubitan nang moingon dayon ng ubang tinuan, way relihiyon nga makaluwas. Kay diha sa relihiyon gud naa man dihang mga balaod, naa diha ang atong credo, naa diha mga doktrina. Asa pareha gud sa simbahan Katoliko, pila man kabuk balaod nato nga naa diha sa canon law. Purting daghana 1,700 kapin ka mga canons or mga laws nga atong angay tumanon. Ay, nagtuman na tuo ni Jesus, dawata si Jesus nga imong personal savior mana. Nya si Jesus din nag-ingon mo sa diri, tumana gyud ang tanang kudlit sa balaod. Hay may tinuodan ni ron. Hasta ako galibog na biya ko. Canon lawyer ba ako sa atong simbahan. Galibog sa ko na ko bitaw no sayop man tingali ning amon sige tudlo aning balaod. Sige pa mi ditong tuon-tuon anang balaod perting kapuyag tuon igsamon patas balaod. Di na jud ko ganahan mo balik og tuon. Wana ang gisulti ni Jesus atong ebanghelyo wa ni musupak sa giingon sad ni Hesus ni San Pablo nga ayaw na mo pailalom sa balaod, sunod na mo ni Jesus, tuo na mo ni Jesus. Nga naman, kay matod pa ni Jesus sa iyang introduction, ayaw ninyo hunahunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ko kini isalikway, kundili ni hatag ko og hustong kahulugan. So ang pagsunod nato ni Jesus, kung ato gid siyang dawaton nga atong manluluwas, mo buhat deta sa balaod sa hustong paagi. Unsaon man paghusto ang balaod, tanan nga balaod ni Moises, balaod karon sa simbahan, hastang balaod sa atong katilingban. Kani ba ang civil society, balaod mangyapon na, sama nang mag-face mask, mag-social distancing.
Balaod mangyapon na ni sunod maganing simbahan ingon lockdown, why kuan, why misa. Pila man to ka buwan nga wa tay misa. Wa na mo kahinungdong. Hapit mga duha ka tuig March 18, 2020. Mao gyud toy una nga lockdown. Mingaw kay ta dinhi. Nya ni balik ang kana nagyong misa nga murag kana bang ingon ani ba nga normal na kanus aman mga November 2022 or ana kay pag misa di Galileo nato daghan naman di naman kay tabadlongon mga tiwasonon sa una adto na lang atong kilid skural maglantaw kay di man pasudlon kay napura kabuk pasudlon dinhi. Kato balaod man to sa civil society gituman nato pero sa hustong paagi. Unsa may gusto ni Kristo sa pagtuman sa balaod nga makalangit. Tumana ang balaod uban sa gugma. Gugma. Dili uban sa kahadlok. Muna si San Pablo ningon siya free na ta. Unsa man ang free? Wa nay kahadlok. Mutuman tas balaod nga way kahadlok. Kay nakaapan gud nato ang balaod manghadlok man gud ang balaod alaron prisuhon ka anaon man din ka nisikat na TikTok katong unsa to mapriso ka ana sige unsa to sige bidyuhi ko you are not allowed mapriso ka ang balaod magigamit nato pag hadlok. Dili na mao ang pagtuman sa balaod, di na makaluwas. Kinahanglan free. Pasabot nahigugma ka sa balaod. Anha pa ta makasabot sa spirit of the law if there is love in our hearts to follow the law. Wa gani nang gugma kahadlok ra. Away kalainas mga sakristan nga uban. Nga muyaw-yaw na ganing pari nganong wa na may sakristan hala managhan dayon na sila maghilom-hilom na gani ang pari wala na yaw-yaw wa na sakristan iniglingi sa pari wa na sakristan asa na mga sakristan managa na sa adan sabad tapadan wa sa kikalainan ninyo kamo ba ay murong bayad og taxes imbarguho ng tanan ninyo mga properties hala bayad yun linya yun bayad yun kay deadline na pero guwa gani mo ingnon lang palihog bayad mo sa inyong taxes awagin mo bayad hala pero prisuho na mo ang tanan prisuho na hala parking mo ng inyong sakyanan just the please dan kusog ra ba kaayong clamming din hala padaplin yun kay maklaman unya pero wa gyud mo klam niya hangyo las mga kapitan mga officials barangay palihog i-clear ning kuan ayaw butangig obstruction mutan-aw lang sapa kana lang atong mga tindahan dinhi allowed bago na nga ang tindahan anas kilid sa karsada unya butangan pa jud pandong-pandong ari padong sa karsada allowed na dili nya wa din na badlongas ato mga barangay officials dinhi gibadlongoy gisultihan na pero wa lang nila higugmaa ang balaod munang moingon lang cons inig abot nga to wa lang gyapon sunod na lang cons pero ingno na di ay taga head office gikan sa Manila ang tanan nga obstruction gubon hasta linimpyuhay lagi kanang mga iro ayaw na buhi idesdan kay hazard na sa mga motorista pila nakabuk gamotor nga nangabali ang bukto nangabali ang lawas ang uban nangamatay gid tungod anang iro nga naglubog anang daan nya mukalit og bangon mulabang diri mukalit og balik 14 taong daghanang nangatumba nga mga motorista wa gyud panghipusang iro gukuron pang motor usahay mugukod sa motor muhaksyog sikmat sa gasakay asamot og katumba nganong wa man nahiposa nga ordinance naman na
Hawa may panghadlok, butangig kahadlok. Kana bang pulong sa leader ba nga mingon ay tumana patyon tamo. Asus hipos dayon kana yung word nga patyon tamo. Hadlok kay taana. Lingay mong tupad. Ing na di ka mahadlok ing no ka patyon ka. O na, ang uban na to mga leaders, mapugos na lang hinogamit anang punga. Patyon tamo. Sige ron, supak mo na patyon tamo. Ikaugma, nanay mga sangit sa kanal, nanay nagtighaya dito. Ala, mauna ni. Hipos, mauna ni. Kinahanglan pa batang hadlokon? Dili. Muna si Kristo makatuman Diyos balaod, kay di man siya mahadlok. Sampulan tamos gituman ni Kristo nga balaod. Love your enemies. Kana kinsa ninyo dinhi ang mutuman ta sa kamot. Kanang kumplito yung pagtuman ba? Tanawa, mga buangon mo. Love your enemies. Giyon sa pagtuman ni Kristo, matod pa niya, kung tamparoson ang imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Si Kristo gikulata og maayo, dili lang tamparos, latigo pagyod, gihubuan pagyod, gipurong-purungan pagtunok, gipapasan pagkross. Grabe ang pag-among-among sa iyang mga enemies. Pero unsa may gibuhat ni Kristo, siging tuman, love your enemies. Gilansang sa cross, love your enemies. Di ba? Wala na gisogo sa Old Testament. Gisogo na ni Moises, oy, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Ug mao nay usa sa mga translation sa love your enemies. Kay di jud mahitabo nga ang imong kaugalingon himuon nimong enemy. Gawas og mabuang ng imong utok tungod sa depression, mo nang maghikog na ka. Pero normal mindset, di kita makig-away sa atong kaugalingon. Muna ay gyud pakig-away sa imong silingan bisan pagpatyon ka ng imong silingan. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na siya sugod karon din ajud ko makig-away nimo. Sige, ing na. Sige na. Ing na ba? Kamo sa diyang nas online, ingna ng inyong kaubas balay, kamong nagtanaw des TV, ingna sugod karon din agyud ko makig-away nimo. Tanawa di ba iniksulti anas asawa mo ingon din ang bana sana all. Oy mga buangon kay tas tanan mutuman tagbalaod, dunay limit. Ang gusto ni Kristo kompleto nga pagtuman. Sama nang moingon, bayad mo taxes. Sige. Pila may percentage? Tumana ginatanan. Hangtod sa katapusan. Ayaw gyud pag-ingon-ingon nga kani isipti ko ni kani so daga-dato na bitan ng gobyerno. Pobre ra ba kay ta dinhi? Ning atong nasod pobre kay atong gobyerno. Naalay dana mo ngadtos kahugan. Ako ginang mensyonon. Katulo na kuno na approve na pagin mi kana na ang say nga na kanang approval gikan sa city council nga na-approve na nga ablihan nagkarsada ngadto. Hapit talang may mga matay. Wa pagyapon maablihig karsada pagkaduol ra gid anang kahugan gikan sa city. That is only 6 kilometers gikan sa syudad gyud, gikan sa Simbahas Guadalupe. Nya naanay 3 kilometers padong sa napo nga karsada. 3 kilometers na lang yun padong sa amo. Masuya kay ko dinhis liluan kining akong parokya. Musuot ko ngadto padong lanipga, ngadto padong mabini purting mingawas mga daan ngadtos paril ana pagkanindot sa mga daan mingaw kay daan layo na kaayo sa syudad. Ang amo dito ang kanang magabi mo sirbatog kusog ang kanang jeep diri sa Guadalupe mabati ko sa amo. Pero wag yun mabutangig karsada kay pobre ang atong gobyerno. Why budget? Tinuod ba ka ha?
Dito pa yung nagsukod dito tungod sa akong kalipay kay gisukod na gyud, topographical pa yung sukod. Hala, ako'y gasto dito, kuan mga tanang gastuhanan, kaon, anab. Ko sobra na tingali 200,000 akong nagasto ana dia sige sukod-sukod sa kuan kay malipay lang kita ing sukod ato sang pakanon ana na mahilom lang daw buwa. Ana ra ba kay pobre ang gobyerno, why budget? Or wa lagi tingali ma-implement kay why nahigugma namo didto sa kahugan. Gugma di ma-implement kay why gugma ang taga-gobyerno ngadto sa taga-kahugan sa pangdako. Niya ako nahigugma man ko sa among taga didto labi na sa mga senior citizens o sa mga masakiton at tabang ko dito sige yung sukad pa itong year 2000 pari naman ko 2004 pagkapari na ko nga 2005 sige na ko ditong share sa kolekta palit anang siminto patrabaho anang dan para lang yun maagiag motor kaluoy Ginoo ubay-ubay na yung nangakras sa motor dito nangakras motor pero sige lang yapong das motor kaya nga naman maura may paagi nga madali-dali niya perti magyong lisuras daan ako lang sang gipasiminto sobra na tingali 2,000 or 3,000 kasakong siminto akong na gasto dito para lang masiminto maguba naman kay mainas siminto naman kay og di sa siminto on perting danguga bisag mag four wheel pa ang habal-habal kasabot mo ng habal-habal nga mag four wheel kana bang duha ka ligid sa motor plus duha ka tiil sa kanang naang driver matumba lang gyapon katawag ko atong partigyong danguga ba niya muahat man gyud nya nangumpra mag-isda diri sa carbon kanang para sa konsumo dito ba di sakay na sa habal-habal ngadto ga four wheel kuno sila sus natumba man yung habal-habal nat yabo hastang katong gibutangas isda ang isda nangahawag tang ngadto disuot ngadto sa kakugnan nga ila na sang gipangita siya mura naman hinuntaan ig nanikop og isda imbis mamasolog isda nanikop na kay siging kabkab sa mga dag asa naman tong isda pila naman nakabugday sa kuwangan pag-usap ni pasok ding isda ngadto sa mga dahon sa mga layang dahon luoy kayo anang nahigugma man ko dito sige yung bahin sa kolekta dito pero kay ang atong ubang mga opisyalis gobyerno wa man mahigugma why karsada ala mo diya mao na ang pagpatuman des balaod labi na ning balaod ron sa atong presidente panahon pa man ni President Digong farm to market access roads farm to market dagko kay mi gasto dito sa hinon karon ang mga mangga na daot man sa atong audit nga bali man pero na mas mi ngadto mga farms dagko kay gasto pliti palang daan sa habal-habal dagko kay gasto magtukod migbalay dito ang paghakot palas materialis magtukod kag payag dagko kay kagasto kay ang pliti palang daan hapit gidubli ang presyo sa imong gipalit nga sin mga kabilya mga simento kay dayo man unsaon nato ani pag-asinso kay wa may gugma ang nagdaas balaod gugma bisan din sa atong simbahan kabkab na sa tadiag imburnal unsa man na bunga nas gugma o kalagot o kana bunga nas gugma o nya kining ato rong pagtukod og kumbinto nga mukos nag mga 35 million bunga nas gugma o kalagot kana salamat sa mga nahigugma na malit og slot ang atong SBF DAG na natay halin nga ni total na og 9,042 ka slots. Pakpak. Ug nahigugma lang gid mo ani tag 500 ra gud ni per slot. Wa na hurot dayon ni napay 66,958 ka slots nga available sa SBF DAG. Tag 500 ra ni. Salamat kayos nahigugma nato dinhi. Kaning tanang ni view nato sa online o kamo dinhing tanang nanimba o ang gugma gyud sa pagpanghatag kanabang the law of charity the law of generosity mao gyud atong tumanon
dali ra kay tang makahuman sa ato dinhing mga proyekto. Ako sad, the law of transparency, the law of sincerity, ako sa nang gituman sa akong pagpadagan dinhi. Wa gyud sintabo aning inyong gipangdonate nga wa gidapat sa simbahan. Og makita na ninyo dinhi naa pa gyud tay record, accounting record. Nya sa ato sang God's protection, healing and joy, special slot para sa atong Holy Week o sa atong fiesta celebrations, ang ato sang halin niabot na sad og 1,359 ka slots. Oh, pakpakya po. Sus, kaning gugmahas ni palit ani lipay kita 43,641 slots pa ang available. Dali ra tingin mahurot kay 100 ra man per slot. Ako lang ning gihisgutan kay kita dinhi hasta gani sa atong mga bayronon sa mga sakramento, ako ginang gi-emphasize love offering. Gugma gyud ang basihan, love offering. Inigingon pila may bayad sa kasal, love offering. Nay mangutanan ako, Pader, kanus aman ang mass wedding. Nako, nganong mag mass wedding man? Insya, may na lang ba makabarato ta? Nako, tanawa ra ng bayad na to diha, pirmi man ang mass wedding. Pwede man mo bayad mo piso, hangtod 1 million, pili lang mo asa mo diha dapita abil, asay kaya ninyo. O kaya ninyo 10 pesos ibayad, mas dako-dako na piso, lipay ta. Nganong di pa mangyud mo magpakasal? Wa di ay sila'y gugma sa pagpakasal. Ang balaod nga ayaw mo pagpuyo-puyo, wa nila higugmaa ang sakramento sa kaminyoon. Kay piso ragod na atong ibayad diha, pwede ragod. Og di jud ka afford og piso, mo kasal ra gyapon ko ninyo. Ana, magsabot lang kita. Kung wa jud kay ma-afford nga piso, kay ang balaod sa Ginoo maimpirno gyud mong gapuyo-puyo. Muspuna ko ha, og mga matay mo kamong nagpuyo-puyo, maimpirno gyud mo bisan kamo pang mga civilly married couples, og mga matay mong way sakramento sa teaching nato sa simbahang Katoliko, maimpirno gyud mo, kay that is mortal sin. Nya ngano pag yung dugay-dugayon nga piso ra may ibayad nato dire, di nako guilty kung maimpirno mo. Pero ako'y maimpirno, kamong tanan na langit kay ni pakasal mo, congratulations. Andam kong magpaimpirno para ninyo. Unfair sa dana. Pero matod pa ni Jesus, basta magtudlo lang mo sa kumplitong balaod, di gyud mo maimpirno. Muna yang giingon diri, apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban, sa pagtuman niini mahimog yung dako sa gingharian sa langit. Munang bahalag masakitan mo dinhi usahay, inyo pa kung ikiha ngadto sa higher authority, tudluan tagid mo sa balaod. Di gyud ko manamtam og sulti nga kamo giyawaana, nga kamo padong nas impierno. Kay ngano man nahigugma man ko ninyo. Isip pari, gibiyaan ko nako tong akong uyab para magpari. Mas gihigugma nako ang pagkapari kaysa pagkaminyo na I love you very much. Di ko gustong mangadto ta sa impierno. Di ko gustong maulipon ta siyawa. Gugma ang atong gamiton, kay ang gugma mutuman gyud sa tinuod nga kasuguan. Manindog tong nahigugma.